children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaausab kanin. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang pista nila ni San Felipe ug Santiago, mga apostoles ni Kristo. Nabilong ni sila sa 12, unang 12 ka mga apostoles. Nahimo silang mga magsasangyaw o naghalad sa ilang kaugalingon aron masaksihan nila ang kamatuoran nga ilang gisangyaw nga si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, ang atong manluluwas. Uban kanila atong isangyaw or ato sang iampo ang mga leaders sa kalibutan nga muila unta nga ang pagsunod sa pamaagi ni Hesus mao gyud ang tinuod nga dalan sa kaluwasan ug kalambuan sa matag nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, ato sang iampo nga unta ila untang masinati ang kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naglipay ka kanamo sa tinuig nga pangilin sa mga apostoles Felipe ug Santiago, pinaagi sa ilang mga pagampo, paambita kami sa pagpasakit ug pagkabanhaw sa imong bugtong anak aron mahimo kaming takos pagtan-aw kaniya sa walay hunong diha sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo dinhi nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan, ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa.
Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tawo ako sa talagsaong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamo. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe nagula latas sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumian sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Tomas, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan, ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe?
nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako. Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuohi ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang saad ni Jesus ngadto sa mga apostoles. Na-trigger ang maong saad tungod sa reaksyon ni Felipe. Ang usas atong kuan karon pistahan niya unsa may iyang pangutana ningon siya, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Kasagaran nato murag lipay gyud kayo takon kanabitang sa atong vision pananglitan mga charismatic na ay prayer meeting nya inigpiyong sa imong mata mura dayog makita nimo ang Ginoo. Kakasuway mo ana nya ato day nang ipanabi kay sus ninduta gis akong feelings kita jud ko Ginoo hayag sa panato mga testimonya labi na gyud panahon sa LSS na daghan kitag makita diha ay mga kaba-kaba, mga suga, mga anghel lipay kay taana kana ganin na ay mga pista sama ng pista sa Fatima, pista sa mga dagko nga mga inilang mga santos niya moingon dayon ta sus nakita ginako ang adlaw misayaw ang adlaw niya ko sus kanindot yun blessed kay ko kay nakakita jud kong nisayaw ang adlaw ganahan kita na no adi mo ganahan ganahan kita na anang naay mga healing mass niya makakita gyud ka sa niduol ngadto sa healing person or healing priest ba nga nagkratsis ana or nag-wheelchair nya giingnan dayon sa healer nga tindog niya gibiyaan ang wheelchair pakpak kita gamay praise the Lord ana yun ganahan kita na gani mamakpak manggid mo kanang naimo testimonya diri sa tubangan mapari man or malay nya moingon din siya stage 4 cancer ko declared as mga doktor nya naghimo ko nining 2,000 Hail Marys paghuman gyud sa 2,000 Hail Marys akong gibati nga murag bigaan akong lawas nya paghuman pagpa-check up nako cancer free nako Allah pagkidayon ta so ay mo na wa mo iklaro nindot man na siya nindot kay na siya nga experience pero ang gusto ni Kristo matud pa niya kana bang mutuo ta nga kun makakita ganita niya nakakita na tas Ginoo nakita na nato ang amahan nakita na nato ang anak ug nakita na nato ang Espiritu Santo ug kanus man na mahitabo nga makakita ta sa naong sa Ginoo una kanang naong sa imong tupad image and likeness of God na
Kana bang inikakita nimo anang imong tupad, makakita unta ka, makarecognize unta ka nga mauni naong sa Amahan, mauni ang naong sa Anak, mauni ang naong sa Espiritu Santo, kay image and likeness of God ni gilingay imong tupad. Na pangutan na kita ka Ginoo diri nako, na nakita kas Ginoo diri nako. Aron mo ingon na imong tupad, iyawa ang nakita nako. Unya kay naa man nato ang gitawag og pagtuo, bisag unsaon pa na og buling-buling, sama anang mga antik nga mga pictures or mga rebulto, bisag masunog pa na, muingon jud ka, ayaw balaan na kay ang karaan na nga San Vicente Ferrer nga image insa bulingon naman kinignaong nga wagtang naman kuko ani ang mga tudlo nga nag-ana na bali naman ang ilong nga pungis, ayaw kay karaan di ba, makarecognize gyud ka. So dunay panahon nga kanang imong tupad mubatik ang naong ana, labi na gyud matiguang na. Pero naagyoy makapabati sa naong ana, labi na gyud makasa na. Kana bitang imong asawa nga gwapa kayo, nya paraygon kay tanan, nya takulahaw lang, imong nasakpan, nagihuong dahil ni pare. Ikaw ba na unsa imong makita sa imong asawa, luod na kay ignaong, lami kay luokon, laming patyon. Nya ikaw sa diay dito sa dekas mga prostitute, sige sa dekas tong luok-luok sa dito, igkasakop sa asawa, kaluod nimong animala ka, di ba? Dahil panahon ingon ana, pero ayaw palipat, nabulingan lang na o gamay. Parehas ang mga kuan ba kanang mga sundao magkumuplods, magbutang-butang diri kana sa gong manguan mo kanang mo present bitaw nga sinulog ana, di ba, buling-bulingan man na, pero makarecognize ra gyapon ka. Ay, si kuan man ni ana. Mangita jud kag paagi mailhan nimo. Mo na ini kakita nimo sa imong asawa nga gikabit na sa inyong kumpare or ni pari ba. Si pari ba or si pari mo ini kabit, ayaw gyud palipat, ingna gyud image and likeness of God gyud ni. Nya kun imo na nang makita, mahimo na kang magsasangyaw sa Ginoo. Nya unsa may imong isangyaw? Unsaon paghigugma ang Ginoo. Love God above all. Pagpakamatay para sa Ginoo. Muna kung asawa ka, nya imong bana nangabit na bulingan, ina pakamatyan ko ni, dili ko ni biyaan, kay kahibaw ko nga siya gyapon ang image and likeness of God. Di ba? Awa mo makasabot. Ayaw na pangita nga mudanag ang langit, nga mosayaw ang adlaw, nga naapay milagro nga ang imong bana mobiya sa kabit. Ayaw na pangayo ana. Ang importante nga bisag na bulingan na siya sa iyang pagka makasasala, di unta ka malipat nga that person remains the image and likeness of God. Ug mao nay gibuhat sa mga apostoles, mao bitang nangamatay sila, martyrdom kaning gapuwa man ta, kay bisan ang naglutos nila, bisan ang nagsigig paningkamot nga patyon, ug bisan gani ang aktual nga nagpatay nila, ilang gihigugma nganuan, kay nakita nila nga image and likeness of God. Nya kay ang God man mo'y nagbuhat nato, ang God sad mo'y mupatay nato. So og patyo na sila, moingon ra gyapon sila, it is God who killed me and I will not refuse. Ang Ginoo mo'y nagpatay nako, kay siya man sad mo'y nagbuot sa akong kinabuhi. Mo nang digid sila mo atras. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na gusto kang or okay ra nimong magpakamatay para nako. Ing na kang. Sige na. Oh, wa mang lingi. Pagpakamatay
Mao bitaw ang mga apostoles, gitudluan sila sa Espiritu Santo nga manglakaw sa tibuok kalibutan. Yang mulakaw ka sa tibuok kalibutan, magsangyaw ka, na amang gidili makauyon. Nagidi makauyon, mukontra gyud. Sama nako dinhi, gipadala ko dinhi sa Ginoo para mahimong parish priest. Di man tanan nakauyon ako. Bisag 40 na nakong paningkamot nga mauyonan, ako palang naong daghan na ka hindi kauyon. Ang uban gani, kauban ra sa nako din his parokya. Ang uban kanang magsigig simba kada adlaw. Naahat na lang ba sa susog do na lang gilaing simbahan nga duol-duol sa amo. Di gyud ko ganahan ng musimba aning parian eh. Pero angay ba na nakong ikahiubos? Angay ba na nakong ikagool? Dili oy. Nga naman, nakita gyapon nako diha ninyo ang larawan, ang naong sa Ginoo. Kusmod lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Manglibak lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Mangdaot lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Di ba? Kita itong mga kauban din mingon padir, gidaot na sad ka. Kalami yung patio nako, buang ka diya, magpa-impierno ka tungod ana. Siya wa ka kabasa nako. Di ko mo basa eh. Ganun gutaw basa ko ana. Nothing gonna change my love for them. Kaya kinahanglan pa din ng lalison nga natural man gina. Si Kristo gani gisalikway o gipatay, ang mga apostoles Felipe o James gisalikway o gipatay, ka mga buutan ato nila, wara kustomo is kumingkings kabuutan nila. Nya ako ra noon mo insist nga kinahanglang daygon gyud ko. Nabte asawang ni dool na kukubag kay mata. Siya padir dako kay kugsa. Nga naman nakapangabit ko, natintal kog lalaki. Nako niya, karon pa dir ang akong bana hapit kada adlaw mo iyang balik-balik og sulti, pero dugay na to pa dir, gibasulan ko na gito pa dir. Mura kog hapit tala ko maghikog tungod atong akong sayo. Nya ang akong bana pa dir sigihan ginyag balik-balik. Kamo ganaon mo mga asawa, kanang madalinas man jud ta usahay. Nya punayan gyud balik-balik. Nya ang iyarbang bana purtis ang pangabit. Nya inig-ingon niya nga, nganong imo mo nang gibot, ikay naguna-una aning buanga ka. Anaon, natakdan ko kagaw sa imong sala. Anaon ko no siya. Apitan na, dadon pagi ko nung kabit ka nas ila, ay kuwang-kuwan, reklamo kay bunga nis imong kagaw. De ikaw, sagot ka na, asawa, hilak intaon siya, gusto na kong maghikog pa din, kay perti na ginin akong hugawa. Nako, sa mata tingis imong bana, nga utros ang hugaw na ka, pero ayaw tuon niya, kay sa matas Ginoo, ikaw karon ang pinakalimpyo. Naghilak ko katungod sa imong sala, gitawang remorse of sin. Muna'y tinuod nga paglimpyo sa imong kalag. Kung wa na makita sa imong bana, ayaw na lag pamugos, ikaw nalay tan-aw nga ang imong bana naong yapunas Ginoo. Nya tamparoson kas imong bana ingna gitamparos kos Ginoo. Nya kun ingnon kas imong bana hugaw ka kay nangabit ka ingna gipahinomduman kos Ginoo. Siya hala kanindot anak pa dir, oy nako sige uli na ngadto haron mo lagom na sa nang naong nimo. Ngalipayo na siyang muatubang siyang bana kay nakita naman niya ang image of God. Nya kun dunay iyaw-yaw iyang bana, iya mang ingnon gipahinomduman kos Ginoo. Mao na umusaway mo nako, moingon mo, kanang pariya hingwarta man na, mingon ko giwarningan kos Ginoo. Kanang pariya daw man na gitudluan kos Ginoo. Di ba? Kanang pariya bati man nagnaong, mingon din ko giilad sila siyawa. Nga naman suway tutok, di ba ma-develop ka? Suway, natog ka sustenir ba ka? Oy, ma-attach gyud ka, magsige na kag ingon, Father, picture.
Inigingon ako, mubiya na rin ako dito, hilak na yun ka. Ay, mos-mos tanong ka diya siyota. Perti di mong saway sa una niya, karon abi kay balhino naman ko, hilak-hilak na yun ka diya, hilas biyan mo. Uy, balhino na rin ba ang atong assistant parish priest, Father Arnel Ponce? Ugma na siya nato ihatod ngadto sa Kolonya Tuburan. Mahimo na siyang parish priest. Fakfak. Yes. Nya, karong gabi natay misa niya, alas 6, atong isod sa alas 6 mo na atong despedida mass, parang Father Arnel. Nya ato sang i-welcome anang misaha ang atong bag-o nga assistant parish priest, si Father Floredo Rosales. Iyara sa ng classmate. Nya pulos na sila nako mga estudyante sa seminaryo. Pero mas buotan pa sila nako. O panimba mo ha karong gabi Nya ako mong gihangyo, apil na mo mga online parishioners nga ato sang tagaan sa Father Arnel og pabawon. Isang pila lang god inyong ipabawon financial kay lisod-lisod tong iyang parokya kay wala pay simbahan. Ang kapilya mauray gihimong purasad sa una din ba ang kapilya diya mo'y gihimong temporary nga simbahan. So magtukod pa siyang simbahan. Ang nakaapan lang, ang nakanindot lang kay naay yuta nga gidonate nga mga 5,000 square meters. Kita dinhi in town 40 na tong pamalit. Kay gamay ra kay tag lugar. Pero okay na no? Atong iampos Father Arnel niya. Panghatag lang sad mo kay ang iya ko nung unahog himo dito ang kural. Mangural sa ni Father Arnel. Dito may desisyon sa tao kural no sa para maklaro asa ang yuta pero butangan og agianan sabiasan mo kanang kural kuan man na do na mo sanay positive ang kural god identification sa dapita ang boundary kanya human sad protection nga dili magbinuang ang mga tao nya third paghatag og security sa mga tao nga manimba na mo na ilang buhaton pero dili na pag reject og mga tao so mo na ato itabang niya aron makapangural siya dito o kung pwede makatukod na siya sa iyang simbahan. Adto na tingali na siya dito mamatay, okay ra. Then, si Las Felipe, nagtukod og simbahan. Matod pa ni Jesus, bisan unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, basta gapuyo lang mo nako sa akong pagtulunan, ako ginang ihatag ninyo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo nga manglulutos sa Ginoo, nahimog yung apostol ni Kristo para musangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo. Nganong nahitabo man to? Ang gipanglutos ni San Pablo nagpadayon sa paghigugma niya, nagampo nga unta ang ilang mga kaaway makakita sa Ginoo. Moto niingon si San Pablo, nakita siya sa tanan nga nagsunod kaniya ngadto sa mga 500 kabuok nagsunod niya, nagpakita kining Kristo nga nabanhaw ug sa katapusan nagpakita sad siya nako bisag dili ko angayan nga pakitaan. Mupakita ginang Ginoo. Unsa may ipakita sa Ginoo? Ang iyang divine inspiration. Kana bang madasig ka pagpadayon bisan pag naa kataliwa sa lisod nga sitwasyon. Nakaroon din lisod-lisod magining pag-raise og kwarta para pagpahuman ang atong kumbinto. Pero inspired kay ko na kada adlaw naagi mo palit 10 minos o sa kaslat. Nya ako sad inspired sa ko nga kada semana makapalit yung kog 10 minos 5 ngadto na po kaslats. Kaya na amadyo ko'y income sa akong dupa-dupa. Inspired kay ko na. Kamo, inspired ba mo? Nga 10 minos makapalit yung mong usa kaslat kada semana? Ni Doko, manoon mo na. Depende na ninyo. Magsunod mo sa Ginoo. Mao ginay may tabo.
napaiampo nato kanang atong giabangang yuta, bayranan sa nato. Nagkasinabot nami pero wala pa'y siguro. Pero tungod kung kita magsunod sa Ginoo, mabayran ra gid na. Lisod-lisod ba ya ang term of payment nga gihatag sa mga tag-iya diha? Ningoros ako, og imo kining ihatag, Lord, mabayran ra gid ni siya. Og dili sa nimo ihatag sa simbahan, wa gyud mo abot nga grasya para pagbayad ani. Do you think in 6 months makabayad ta diha? Mao may gihatag nga kondisyon in 6 months. Nya ang ato dihang bayronon dili mo ubos sa mga 66 M. Mangita mo og 66 M in 6 months. Lisod magimong palit og unom ka slots o sa ka buwan. Pero angay ba ning i-discourage? Dili, inspired tani. Kay mupakita ra ng Ginoo sa iyang makaluluwas nga gahom. Kay matod pang Kristo, bisan unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, pasabot para sa simbahan nga iyang gihigugma, ihatag gid na sa Ginoo nato. Muna sugod karon, luhod na mog maayo, labi na mo mga 2,000 Hail Marys. Mag 2,000 Hail Mary ba mo karon ingna Lord, Mother Mary, makakita ta si Padre Siano, makapatid untas Padre Siano og 66 M para mabayad diha. Ako lay patid-patid. Nya ato sang iampo ang mga tag-iya diha nga makakita sa dunta sila Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili lang ang ilang makita nga kanang ilang yuta para ra gyud bayaran, kung dili makita sa bunta nila nga kanang ilang yuta gamiton sa Ginoo. No? Nindot kayo. Basig mo ingon na lang sana sila nga, sige na lang Padir, ay na lang ng 6 months, 6 years na lang. Ingonin ko, pwede na mo mga matay. Pero di ta mo atras ana. Pero Ginoo man gyud magbuot. Pwede sa di kaugma mo ingon to sila, ay na lang Padir, ay na lang idayon na nami buyer. Nya ugma nami magpinirmahay. Okay ra jud kayo. Di ba? Moingon ta, God is good. Kaya na sila'y magamit nga sufficient amount para sa ilang kinabuhi. Basin pa di ay sa atong pagpaubos kadtong nipalit nga buyer, iya ding idunit nato. Di ba? Pakpak sa ta. Or iyang siradan ang tanang daan haron di na ta maagian. Pwede sad gitawag nag persecution. Giagian po na sa mga atong mga apostoles. Pwede sa kang makapalit diha, maghimo siya diha dakong business aron disturbuhon ang simbahan kay usa sad siya ka kontra sa simbahan. Pwede sad aron di kita din himahimutang nga magsige na siya file og kaso nga kinahanglan wala na moy trumpa diha, wala na moy kampana nga mobagting kay that is public disturbance. Di na mo kusgo ng inyong tingog kay madisturbo ang ako diring property. Pwede sad. Kana bang mabaligya na nila sa mga taong kontra sa simbahan. Mura ba na daghan kay kwarta ang kanang kontra simbahan? Mura ba na ay bilyon-bilyon? Kita galisod mangitas 1,000. Posible sad ug mauna sa nang panahon na nga sukdon ang atong pagtuo. Makakita bagyapon tas Ginoo ni anang sitwasyon na. Nya mo abot ang panahon nga ang pari dinhi patio na, hulgao na tungod nila kay maghimo sila dihag community nga anti-church. Pwede kay na mga discouragement mo. Ako lang yung gisulti kay nahitabo ni sa kinabuhi sa mga apostoles. Pero angay batang ma-discourage, dili. Padayon. Ora na siya giingon ni Kristo kay ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga lugar, dili kining atong mga yuta nga gipalit, kung dili ang langit. Kini mga timaan lang ni nga gusto tang mupuyog langit, mo nang namalit tag yuta. Gani didto
gidonate mangganing 5,000 square meters. Nya kita dinhi ultimo gani nga 1 meter ato ng bayran 40 pag yung taasa sa libo-libo pag yun. Pero kana naana siya sa gracias Ginoo. Di na nato ikumparar kundili daigo nato ang Ginoo kay makapalit man sadta. Di ba? Ana na siya. Nya lingay imong tupad. Ing namutabang kag palit. Ay, klaro gyapon. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, pinaagi sa pangaman nila ni San Felipe o Santiago, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong mga panginahanglan, labi na gyud ang panginahanglan sa simbahan. Muingon kita, Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kaobispuhan o ang mga kaparian sa walay ko kahadlok muhimo sa ilang tahas sa pagsangyaw sa maayong balita bisan ngadto sa labing dili maabi-abihong mga dapit magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga wala makaila kang Kristo, madala ngadto sa kahayag sa Ebanghelyo, pinaagi sa mga pagpanudlo o pagpanig-ingnan sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang mga saksi sa Ebanghelyo, pinaagi sa atong pagpangalagad sa atong isikataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong pagpangalagad, mabatunan sa mga masakiton ang kaayuhan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug maumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga kugihang naghago sa dinhi pa sa kalibutan, makadawat sa ilang langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Makagagahom o maluluyong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo diha sa pangama sa imong mga apostoles San Felipe ug Santiago, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad tungod sa pangilin sa mga apostoles Felipe ug Santiago, ug hatagi kami putli nga pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay Umatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langit nung mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay ibo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Magampo kita. O Ginoo, hinlui ang among kasing-kasing pinaagi niining santos nga pagkalawat aron sa pagpalandong namo kanimo diha sa imong anak uban kang San Felipe ug Santiago, mahimo unta kaming takos sa pagdangat sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine presence, ang presensya sa Ginoo. Nya ato raning mailhan basta motuo ta nga kining atong naong ug ang naong sa atong isig katao mao gid ni ang naong sa Ginoo. Nya ato ning higugmaon, atong alagaran, atong pakamatyan. So salamat sa nagsigig alagad nato dinhi, kamong nagalagad labi na gyud sa mga sigig pamalit sa atong slots. Ugma pa ko makahatag og update alang niining atong mga slots kay holiday man atong Monday, karon pa ta makatan-aw sa atong mga banking records. So salamat kayo, napatay daghang mga kuwang sa atong SBF DAG. Nya ang atong special slot ato naman tong gi-close last Sunday, ato na lang kwintahon og pila gini sulod aktual nakahuman bata sa atong target amount. So naaroy 2,000 Hail Mary, ninaot unta maka-apil pod mo niya atong Flores nagpadayon matag alas 6 sa gabi ang atong isulod na paghimo sa Flores. Nya karong gabi special mass na nato, despedida o binbinida sa atong parokyal vicar o sa bag-ong parokyal vicar. Iampo nato sila. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.